kanunay gyud ta makadungog aning pulongan no nga ay sister di lang ko musimba kay napamangkoy lakaw dahan pa akong labunon malimpyo pa ko na ako'y mga bisita ay naman ko may picnic karon na may birthday adtuon or mag-outing ba mi ay sa dahilan di ko musimba tungod kay ang Ginoo naraman sa akong kasing-kasing mag-ampor di ko sa akong balay igsuon ingon ani ba ta pag ingon ani ka wala ta nahigugma sa Ginoo. Ngano man ang pagsimba mo nay buhat nga timaan nga imong ipakita nga nahigugma ka sa Ginoo. Gikinahanglan ta nga moadto sa balay alampuanan sa Dios aron didto ta mamati sa iyang mga pulong nga maghatag natog kinabuhi. Mao nang dili sapat nga miingon ta nga may pagtuo bitaw ko Ginoo bisan sa balay na lang ko magampo total ang Ginoo nasayod bitaw. Yes nasayod igsuon. Pero mahimong kawang man na nga ang tanan lamang kutob lamang nga imong ipamulong nga di nimo buhaton kay ang pagsimba buhat ka na alang sa kahimayaan o kadungganan sa atong Ginoo. So ayaw mo pagtanaw sa puling sa uban. Ayaw nyo taon-awa ang ubang tao na nakita nyong hinimbahon Diyos nun apan way kausaban. Mas ma-challenge ta ang atong kinabuhi di nato hisama kanila ang ilang pagtulunan wala gi-apply sa ilang kinabuhi. Tuman ta, mubuhat ta sa atong kaugalingong kalag kay ang kaluwasan nato individual. Amen?